Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao sa Mindanao, Philippines. Welcome to my YouTube channel, part 2 na ni Saga. Please subscribe, like, and share. Love you guys. Pati home service, video kasi. Para ma-upload sa YouTube ba? Kami, tanaw niya po. Dashcam ang gamit. Cellphone lang. Cellphone lang. Cellphone lang. Kita yung Bigos, no? Meron kayo. Kaya na, kaya matanaw ang mga panalo, OFW. OFW nga taga-dire. Kapag dinusor, lo, di mo. Ano, mga nagananas, laman na mana. Or mga taga-laing lugar. Ay, Vigo City, di mo. Lahir akong pedicab dito. Ano ba mo tanaw? Sa drive, yung pedicab Bulacan. Lahir ako sa pedicab. Lahat. Ang pinaka-atsok kay ang tagong. Hangad. Ay, kawan, katong sa... Sa kamay. Asa kay ko, Sambuanga ba to? Oh. Ano? Bati-bati bati ato lahat. Kita mo ko, wow. Kinala. Ang motor, plastar. Oh. Ano ko, anong Ang- sakay? ang sidecar mo yung Sakit kamay? Ha? Karon ba ka nahilot? No? Huwag ka mahilot ka? Oo ba? Gusto may naghatod din mo din pahilot ka? Gusto may pangalan? Ha? Ilan kayo kapag mong anak? 5? Kaso mong 4? Yan, o yun ang 4, nga pahilot ka. O yun tanan. Tulad mo. Siya na yun ang usok. Sige naman. Punta lang. Kulang na kasiti ang mga juwin. No? Kulang siti. Kamusta ka na siya pagkatumba? Ukod doon na niya. Sige. Ukod, pati ka na. Dili na po. Ang uban, wala. Magbuto, nangita ka ko sa mga uban-uban. Pero kung matumbang mo ka, sa naan, di puro sa uban, anak. Dili na po. Dili, naigudo siya. Wala magbuto, kalimpyo. Wala na. Dili, wala man dyan, o. Dami, lagi natukod ni mo. Dua kasi mana naman siguro. Tulo kasi mana di kang karon. Lakaw man dito kay wala ni kuyog. Tinimitig kuyog siya. Malit. Ilig-lig lakaw-lakaw. May kuyog balay. Wala na Ito may trabahon mo ron. Ha? Anay. Baka magtinda-tinda, anak. Tama eh. Siya nga kasulok na. Ito ako, saan mo siya siguro may doon. Ano yung service mo sa'yo? Dugaya lagi. 45 minutes kung biyahe, running na cellphone na Allah. Sulok, lagi yung kayo na. Matanaw. Siguro na. Mga araw niya wala ako. Wala. Para sa mga 30, 35 ano. Ay, motor mo na ako. Ha? Motor mo ka. Minivan. Ang iba yung dami. Hindi, may motor. Ay, hindi ko maghilot yung ulan. Katama. Pati luya na. May lagkan ito. Pati pas muha. Ay, ito, init pa na ho. Ay, sa pagpidikab. Bawal mo lang, nahago na ko.
dili ka naga-aircon eh kay patyan lang mo. Adi ko mag-aircon kay atong sugam kaon. 30% ko daw na. Kung tayo ito taga, 30% ang konsumo sa gasolina. o mukuha sa balik 30% sa imuhang kuan. Pila imuhang so halimbawa 100. Kung mag-andar ka, balik 30 pesos siya ha. So 70 na lang sa dagan. Una yan 70, 30 sa aircon. Kung andar ka, hindi ka may lagay mong gitubil. May lang no. 200, 140 rin mo ana. Kaysa sintay ya ha. Aircon lang usahay, huwag ka nang marag init yung kayo. San Jose yan eh. Sakit no? Ha? Sakit kamay. Ako tayo vlogger po rin, katong sa Silikab ba? Silikab. Silikab ko. Lain ko tayo ang trip, kaya amang-amang daw ko nung hika. Sakit kamay. Dukat ano, wala kayo dukat ko ang kayo eh. Tigno ron mo, tanaw-ananaw, nag-store room kayo ko. Hindi dito doon kayo. Abot namin. Dapat sila nila karok. Sakit kamay. Sakit. Sakit kamay no? Kaya na. Gila. Kaya kayo eh. May parang suro-suro eh, natanong. Service niya po no. Ako, service na tayo eh. Maraming service.
Kaya mga home service ni mo, boss, pili pa ngayon yung ano. Kasagaran, normal lang sa dulo, pati bandit. Doon lang. Pero kung Pag dire-dire, layo-layo na, kung dire lang mismo sulot ni mo ha, manhi lang. pwede 201, 202, ano na, 205. Reklamo ko, ano naman eh. Ikaw, kung ganang ko kasuraan eh, magsingko. Dili ka eh. Kusintok lang. Pambaray ka man akong 205. Gasolina, mungkot pa, mungkot ng gasolina. Ah, Gusto yung punchong o gasolina. kung dili mo sukol, yan nilang ka dali. Dire lang tayo. Gulat lang ka. At least namin yung manawag. Wala rin yung manawag pila. Ang service, 100. Kung mana sa inyo ha? 100 po, masaya 205. Wala pa 5. Gusto na naman na 5. Eh? Ah, na 5. Hindi ka ganyan, 205, 210. Huwag sobra, ito 100. Kira? Sakit? Siguro makamatay ng mga dugo. Sila kung karong kuan mga kanti ko para hindi si mana na ko dire. Hindi na, regala ka mawa. Aso na nalawa. Ato na sa Pedricos. Lagan kay ni sa una pa, lagan kay ni. Maayo ra ni gamay. Aso na, wala naman mo nito. Sa kuwan. Tuwa daw sa, sa Biaw. Yun sa gym. Mission ni si papa ni sa kay tingala yan, wa kalit. Una mo yan, sige ikaw lakaw ba? From exercise. Pero kita lang yung sige lakaw, boss. Kasi di mo lakaw, di haraka. So, katapulaan na po din mo. Okay sa kikugihan. Pero ingat-ingat po. Saya po gawas siya kanang udto kayo po ganang ana hapon lang mga kanili kayo pa ng init ba. Noon wala ko mainit kaya tulingan ano siya sagingan. Ako ginatabangan din sa Biaw. Dito dapat unahan sa sulahan. Stroke. Kasi may plido. Kalakaw. Sa plido to. Pagbalik na ko, lakaw, no? Sa plido to. Umot yun, naman sa bangusan. Ang sila ka ng mga bonulis ba? Tagaan sa mga bangus ako. O sa may loton, wala lang kadalit ko. Kaya pa lang, baklay-baklay mo sa dago mo. Ano, lakaw. Hindi lakaw. Salamat, lakaw. Kaya nakalakaw na yun, ang gandang na. Wala ka ma-video at mga no? Tudog yan ito dito. Ano sa ka nag-start ani boss mga Oh, sa mga video eh. kung Di kaya pa na po mga tutoy. 5 ka tuig. Wala. Wala pa ba? Sobra tuig ata siguro. Pero kamay daw dito, Sobra tuig pa ka nag-start. bago pa yun. Kaya mo ito ka nag-video niya, kung customer mag-isigig kuhan, ano mo kung service ko. Kaya ka YouTube call, wala. Imo pa na i-video yung customer, hindi mo mapansin. Naghan ra ang dugay. Tinuod yun. Tinuod yun. Victor, mo kita itong may mga kuwan ba? Ay, grabe yung nilutay Ravina. Awa man po, mananaw siguro. Ma'am, kahilot mo na. Sa tila, kahilot ko na. Di man tanan nga, mananaw sa kanang mga komedi. Naman ko'y mahilig o mga hilot. Tanaw na sa mga. Magbasa-basa man na sa mga comment. Labi na mga comment. Ay, bapo dito. Kaya ana-ana. Ano yan na? Basa na. Ano na, inong dan. Sa Facebook, YouTube na ko.
Nabot ang dito sa Japan, kami dito palilo. Sa isinta edad. Analyze, ika na to. Magtrabaho, maligo. Sila po to, mga kaya mga kabulan mangintin. Patra kayo to. Uli na. Kasisyonan. Ano po yun mo? Dito 7 days, 3 to 4 days na. Ah, grabe. Hilot na yun. Oo, may ligo. Karoon ako ba, wala ligo. Pagka katuro, ligo, hilot na yun. Uli na siya. Tawagan na niya, rawa ko. Lakaw na ko, hilot. Maday tambal, di maday tambal. Yan kamay. Laki para mga abot na kay Gmall. Kung nga na kita color o na disgrasya. Yo, magkorang di post, kanina. Dili Sa dili tong Santa Cruz. Ay, Ay, dili sa Pures Lake. ay katong ni Balingtok. Di ba nga na tong color? Huwag nga Ay, na. dili. Pures Subim, Lake. sure to. Basta na natin color blue nga. Pures Lake ba to siya o sa kuwan? Ulan-ulan man to. Nagipidyo, bagi-ana. Iagi sa island. O, light to. Lahat po to. O, naibag ko nga. Ang nag-video, nagsakay na. Hinay kay dagan kay maritis mapunta. Bagi-ana po. Uy, napid yung ubaa sa ilang naong. Inara mo sa gilid mo lang asa mo ko. Light ang kuhan. Lahat po tong pagkagabi sa island eh. O, niya. Banggaan yung island. Tama matukuban sa mga comment. Ang nauyonan na nakusutan ng comment. Butang ng YouTube sign. Ano bitaw labi na ulan, di makita ng sampak sa dito eh. Sampak ka eh. Labi na dili. Labi na dili siya taga diri mag-agi-agi. Bisan pa kuan ka og kanang mura labi na og nakainom baron sa aso. Pero kung butangan nila sa tunga jud og kuan lang murag Reflector. reflector lang kay nigana sa suga. Uy, Mga na mo tong silap mo tong ang sign ang sign ang makita, di ba? Or katong suga lang bitaw nga anak kada gabi eh. Wala jud siya kuan reflector. Kanto na ba? Wala. Nawa pa jud suga. Pero kung nanay suga dili na kinanglan. Yun na. Wala pa man siga. Wala pa man to na kuan to. Kaya wala pa man to na bangko pag buro na ang Ang humandya. panahon man no? Wala yung kasagaran mga kontraktor ba, taman kayo magbutang ko ng mga Oo, gina reflector. taman kayo sila mga butang o ka ng mga warning device ba? Basta kamay. Butang. Ano katong balita sa TV Manila ba to? Nahagbong sa sakinan. Ya sala daw sa sakinan yung tanawan driver. Di gyud wala gyud warning device. Di pa suluran ya dito dalan. Shot jud no. Wala may. Huwag yun ang kasagaran. Wala butang isa layo ba? Huwag yun ang kasagaran sa mga kontraktor. Dili na hilig kayo mangutang mga warning device. Ilaham lang. Ilaham yun lang. Safety gyud niya oy, pasige mo agi. Moro gyud ano. Ya layo pa pod. Layo ras bangag. Layo ko ba? Dili duol ra bitaw. Kagamay. Pila kay lutan lagi na tingala na abot naman ni sa kuwan. Ay. Asa mo tos clear dyan? Na. Katawagan. Asos daw kamay, dire, asos dire. Naluko na lang mga Sige, kuan ba? sige. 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 Up. Naluko na yung mga luko na yun.
Kaya ay. Ada mencet saya. Ada mencetnya. Iya. Magiging ko. May malit na. Kamay. Ganda kamay. Come on. Ganda kamay kay parang mamulakaw na. Ay, pumusgi. Kamu, kamu. Agak anak kamu ta. Ganda kamay. Tempat itu.
Kaya wala na. Kaya wala na. Lami na ka na magpamino na. Sila kadlaw di bagay ko. Karalo ko mo. Bawal. Bawal sa. Uy. Kadang-kadang. Bali na mo. Gamay. Ay sa pagkaw karning baboy. Ha? Ha? Karning baboy ay isa, ha? Itlog manok. Gulay ta gulay. Sakit na kaya wala nang hilot-hilot. Ang gahi ng Tulog na, tulog. gahi ng mga ulat. Ang nagtanawag lang kaya ulak ka, gana-anak ako. May kusog. Maligo ka la city, ha? City's buntag. Ha? Ha? Ugma? Ayaw sa kilig ugma. Ay sa kaok baboy ha, litson, ha? Gulay ka gulay, ha? Pag okay na, kao na po ta litson, no? Sa luna mo na yun, no? Ano, kung service na nitalan, ito na may tuba. Sa biyahe, yung service na.
Di mo tawag gihon padrong ilabal no. Tung dicer sa una sa Johnson and Johnson. Yeah, Kaya dito rin tanong kuya niya daw. Likod na niya. Ato ko diha. Mga sa ating mga sugay-sug. Wapo na kay balay eh. Wala na diha. Dukay na oy. Wala ka to eh. Asa na mo yun na? Bigla. Tiguman. Wapo kay balay. Kabalay na yung siya no? Di kaya ko nila. Iskam ga, tigil Istam ang itong milyon. utang na sa isa ka tao, bilyon ang utang. Anong ba? 1,000 sila abot ang milyon. Napundo lang to pagka napundo na. Wapo kay balay sa tiguman. Dili, dito ka dili sila. Dili. Dili, kasi sila nagabawa, baka ng prestigious. Dili na taga Digos na kuan. Oh, dili lumad, Abot dili. ba dili lumad. Mga dayo ba. Asa ka tingin niya sa buwan. Wapo kay balay oy. Lagyo to balay. Ano nga kuan job? Dito to banda oh. Yang asawa malungod ako. Siya, bakal-bakuan. Wala diri lang mo ginikanan. Kailangan. Ayo oy. Nakadestiguman to mo yun. Wapo kay balay. Ito raw na kung kita nag-dicer na sa Bisano. Nalawak na. Kaya Yun lahi asay sa lahi. Salanan. O mansalan mga lagyo ba. Angan ng balo ng malay. Ano to? Dahil sila ganito siya, paningano din sila nakaporta. Yung tungod sa kuan oy. Maayo yung asawa. 5-6. Oh, nagpapay. Dili sa balay ha. Sa trabaho 5-6. Nagpapakutang ba ito siya? Dito sa utang ang grabe. Pero nga, hindi lang kasi sila upang wala sila, iskahan sila bilyon, sabihin. Yan, nagkuhan-kuhan po ito dang. Sarang, di ba Bimsi, mangutang. Di daghan gisulan. Kamay magtubo ng ana. Napag yato sa tao dagko. Isod lang po ginanang sugal nga na yun ay pautang. Kaya ko, wala kay ko nang din sa nangyana nga pautang. Ang baba ba no? Gaba, kung kayo nagaba ay. Liman mo. Dako, 10%? Dako, bukan sila patong. Uy, Lalaman mo 10%? Oh. Judo ka bayad, para mulai judo.